Mga kabagting, adunay giingon ni San Pablo sa Romajes 14:15. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo, ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Usa may atong comment ni ining maong agi sulat ni Apostol Pablo. Maigsoon simple lang. Gipasabot ni San Pablo nga ang pagdala sa mensahe nagagikan gayud sa usa ka magwawali. O kining usa ka maong magwawali, dili lang siya magbuot-buot sa kaugalingon aron siya magwali, kundili gipadala. Sa bersikulo 15 giklaro unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Si Kristo sa Juan 20:21 nag-ingon, "Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Sa ato pa ang paagi aron ang mensahe mapaabot sa tibuok kalibutan, pinaagi na sa pagpadala gikan sa atong Ginoo. Mianhi si Kristo nagtukod siya grupo nga gitawag niya simbahan ang katawhan. Ug mao kadto ang iyang gipadala. Unya sukad niadto ang tanan nga mga mahimong magwawali kinahanglan ipadala gikan sa awtoridad sa simbahan. Prueba ni ana si San Pablo. Kinsa personal gyud nga nakakita sa Ginoo. Ang iyang saysay diha sa buhat 9 nga gipakitaan sa Ginoo tungod kay naglutos man sa katawhan. Pero sa wala pa gyud mahimong opisyal nga magwawali si San Pablo o sa may gibuhat sa simbahan. Naka-record sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 13 bersikulo 2 ngadto sa 3. Usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, "Igahin alang kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buluhaton nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila, si Bernabe ug si Saulo, kinsa nahimong Pablo." Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya ilang gipalakaw. Sa ato pa ang usa ka credible, legit nga magwawali, siya nga gipadala sumpay gayud ni Kristo. Mao nga dinhi nato nakita ang kaimportante sa gitawag natong apostolic succession. Buti pasabot nga gikan gayud ni Kristo sa mga apostoles ug sa sumusunod sa mga apostoles ang magwawali, diha kita makakita og tinuod nga magwawali kung sila gipadala sumpay sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug magbantay kita sa atong panahon karon, daghan na kaayong magwawali. Daghan na nagdala sa Biblia ug lain-lain silang pagtulunan, lain-lain silang grupo. Ug matag usa nila miingon gipadala sila sa Dios. Pero ang pangutana, disan nagsugod ang ilang pagkapinadala? Gikan sa tag-iya sa ilang grupo o sa ilang simbahan ang magtutukod. Busa maigsoon pagbantay kita nga dili kita mabulag sa kamatuoran, dili kita mailad sa mga magwawali karon nga wala na mahibaw kinsay nagpadala kanila, kay sila laman nagbasa sa Biblia, humani ana ilang gisabwag sa walay igong otoridad. Hinumdumi ang gingon ni San Pablo, Roma 10:15, unsaon pagwali ug wala ipadala. Pangutana ang magwawali, kinsay nagpadala kanimo? Gikan ba na sumpay sa mga apostoles? Kay kung dili, matud pa ni Apostol Pablo, Galacia 1:7-8, kung nagwali sila, lahi sa giwali, ipatunglo sila. Dili ta makakitas kamatuoran kung ang magwawali wala magikan sa atong Ginoo.